Pandamay ganun si Jimbuyet. Hello. Saan ako sa area? Oh. Ay kay bala ka, Sarge. Makitaan ko na mo ng bata, Sarge. May problema kay kauban ako si Jimbuyet. Kamay mo ni kay kauban. Asa si Jimbuyet? Hello, Jimbuyet. Hello. Jimbuyet. Ang damay nakalimot siguro palod. Pakitaon sa nako. Pakitaon sa nako sa Agent Boyet, Sarge. Kay ko ako ra isa, matiway jud ko. Lisod na way mapadayon sa YouTube. Sa mukha po ni si Agent Boyet. Oy dili man gud magtel gud kumuban or dili asar po katong bata ato. Pandamay ako ra gyud isa karon. Kamay. Sabi si Pumusil. Let's go. Sudah mangitag ko sa YouTube boy. Sabi si Pumusil. Nawala. Pandamay. Damay kinsa mo sige Pamusil sa kuha ha. Tawagod sa nako si Agent Boyet. Agent Boyet. Agent Boyet. Agent Boyet. Di jud makontak si Agent Boyet asa ka to. Paminon nako nato sa iyang lungga ba. Tuon sa nako. Torang buang oh. Naggitar-gitar naman ni noon. Pandamay yun si Jimbuyet. Puso pa ba ang arana? Marahil ikaw ay nagtataka. Yahoo! Sino ba to? Mukhang gago! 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 Anong karoon naman? Kaasa makagikan? Pilan! Mutala pa ka! Agent Boyet, ako rin sa misyon no. Nung saan naman ka no? Naggitar-gitar ng mga dre. Kapoy na ko, Agent Tre. Tama na! Unsay tama na Agent Boyet na kulang panig minutes. Agent Boyet, sige ba pangita mga bata ni mo dira sa barangay Misaoy o asa na daw ka? Aw, mo ba, Agent Tre? Sukay din nato na! Suki ganino, mo ginapangita kanila kay wala daw tay kuan ka ng shoot wala tay upload. Ang sa pwede tayo upload ta! Mo na Agent Boyet, kailangan na natin padayon ni nga episode. Kailangan na to makita tong bata nga ginapapangita ni Sarge sa tuwa. Nahunaon sa nako, Agent Tre ha. Kay katong naaging episode, imura kong gipasagdan! Mo ba? Asa to? Tanawang replay! Ati, bangin mo ni! Agent Boyet! Agent Boyet! Iskot ka, Agent Tre! Biyahan na mo kunin mo! Mao na, Agent Tre! Mo, galasgop. Agent Boyet, pasensya na Agent Boyet. Silay na! Tulo na po ni Mang Lord Agent Boyet. Ay na si Gugul sa kubab! Agent Boyet, adre na lang kumugunit Agent Boyet. Ayaw na, kay maguba ang gitara! Agent Tre, panawag sa kang Charles nga ina nga dili na ko mo trabaho. Agent Boyet, anong di naman ka mo trabaho? Nagkana mo guys lagkas dito! Maong dito sa kala Mr. Lim! Mao ba Agent Boyet? Tawagi! Sige, tawagan sa na ako si Sarge ha. Hello Sarge. Yes Sarge. Sad nga balita Sarge. Di na daw mo trabaho si Agent Boyet. Dito sa Dasela Mr. Lem. Daghan na daw kay mong cash diha. Mo ba? Ofera ni mo. Copy Sarge. Agent Boyet. Ano po niyang style nga mawala-wala ba? Agent Boyet! Boyet! Oo, ato lang Mr. Lem. Damay yun si Agent Boyet. Pamurad yun sa gumurad. Amaw yun king nga bata. Pas sila, pandamay. Agent Boyet! Naku sa mga diha! Pandamay, dili pa yun mo tingog. Agent Boyet! Dali ha. Magwa ko hagdanan. Bantay lang ka, mawala ka diha.
kamay gani si Agent Boyet bagin. Surang-surang radyo ko ani ba. Pandamay gani nga bata ni si Agent Boyet. Grabe no. Agent. Pandamay na wala na sad. Nang luod yun to ba? Kabalo na ko asa siya. Katong mga ginatuan na mo ka na nang luod siya. Panas. Agent Boyet! Agent Boyet! Pandamay. Huwag yun si Agent Boyet ba? Kameraman! Kita ka ni Agent Boyet? Wala lagi, boss. Wala kita Agent Boyet nga naman. Wala ko ni Agi dire. Wala tao sunod-sunod naman ka sa kuha no? Susunod ako semua. Tara tara, panas na ta! Pandamay, paminon yun ako ba? Naagyon si Agent Boyet rin mga agents. Sudlo na ako be. Ay, kaysa. Di ko pwede magingani. Magilis ko kay maligosad ko. Oh no! Pukaran yun yung ama oh. Nagunsa kaya na diha. Tama yun si Jimboyet. Magpangluod na lang, kanabito na lang siguro magpangluod. Saman, awa mo! Saman na! Uy, awa! Wala pa buwang bataan eh. Agent Ray! Watch me! Watch me! Ang damay ka! Mamuli na ito ba? Agent Ray! Ang damay! Nagdula-dula pa oh! Damay, makaibog! Muamba ko!